kanang among mga mangga sa una dito sa bukid, kung di na gyud kayo mahalin sa lungsod, dili na lang namo anihon. Ang uban mga hog siyuta, panganon na las manok, mga hinog na las punuan, panguhaon na las mga silingan, dili gyud mapuslan. Muna pag-ingon ni Kristo, daghan ang anihon, jutay ra ang mga ngani, posible nga naa na untay anihonon, pero dili na mapuslan. Kay wa may muani, kay kanimanggong mga ngani, iyang kuhaon ang kadtong mapuslanon nga mga bunga nya ipahimutang sa kamalig nya gamiton sa proseso nga mapuslan. Kung humay kinahanglan mo sangko gina sa pagluto og makaon, may na ba? Pero kuan na lang na diha, sikusik lang, awa na. Karon sa atong kalibutan, ang anihon mao ang katawhan. Ang katawhan mo gipasabot ni Kristo, anihon. Nya dunay daghang mga tawo karon kansang kahimtang murag padong nas pagkausik. Dili na mapuslanon ang ilang kinabuhi. Sama anang mga batan-o nato karon, apil na sa ning mga guwang-guwang, apil na gayning nagwali, nanga-addict sa cellphone. Naa na lang sa cellphone kasigig tan-aw. Gadgets ang ilang gipangita silang kinabuhi. Dili na mananom, dili na manglimpyo, wala na huna-huna aning gitawag na tog civil service. Kanang sa una do naman to'y mga grupo-grupo nga manglimpyo anang karsada, nga way suhol ba? Kanang dili kinahanglang suhulan. Nawa na ang kay karon, naara gyud anang cellphone. Saman sa inyong balay, wa dito yung mga anihon nga murag wa na yung mga ngani. Niya kay ang mga ngani sad, kaning mga ngani, utro sad nga, wa na, anihono na sad. Padung na sa pagka-usik ang ilang pagka-kinabuhi. Tanawa itong mga leaders karon, gagubat, hasta dinhi sa simbahan, gasigi nag-inawayay, siging anha social media nag-away. Ang Santo Papa awayon og mga pari og mga obispo. Ang mga pari awayon sa mga parokyano. Ang obispo ikihas pari. Ano ba? Naan na ron. Hitabo niya. Kung ang mga leaders excuse, tiwasono naman tingali niya. Kung ang mga leaders sa ilang kaugalingon nahimo na sad silang anihonon, pasabot di na sila kamaong motigom, gahuwat na lang sa silag naay mo pahimutang, wa na mausik na gyud samot ang anihonon. Para gud anang ang mananggiay o kana manguanay anang humay adto ra daplin sa uma, mag-inom dito ato may sagingan, mag-inom nya perti nang hubuga, makaani pa na sila. Na kada bang magpatuyang na lang ta sa atong kaugalingon, ang resulta na hindi kakita sa tag-iya nga wa mo mangani, mahinginlan. Para gud nang opisina, trabahante ka diha, tuwa lang kas internet sige, wa kay output, ang buhaton sa employer, warningan primero, di gyud mausab, taktakon, mawagtang. Mao na ang resulta karon. Diri sa unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang mga Israelita nga nalingaw sila sa ilang kaugalingon. Nalingaw ra gid sila ba? Ang ilang kwarta, ang ilang bahandi, mao na ilang importante. Ila nagong gihimong Dios-Dios ang ilang kwarta, ang ilang bulawan, ang ilang mga plata. Wa din na mahitabo karon. Nahitabo wa. Hitabo Ang mas importante na rostaw, ang kwarta, ang balay, ang mga alahas, mga gadgets, kaning mga pagkaon nga nagyon magluto yung laming pagkaon, pero di yun maghuna-huna ang ako kang silingan, ang ako ka dito mga silingan. Di ka hunahuna na. Di na magani ka hunahunag silingan, inig kinuralay balay, ang agianan kas akong silingan.
Ay magsigon ako kanang koral pa dir ba ngano sige man ginani mo gisgot nya hasta ganing simbahan mangural man. Nako ang koral nga akong gisgutan kana bang makaapiki sa imong silingan mo na ako sigihan sulti. Kay kung mangural ka sa imong balay para ma-secured ang mga butang nimo pero maghuna-huna ka sa silingan, imo man ang ipaambit ang imong koral dili man na hindrance unsa man na siya protection, mahog og protection pero dili mahimong hinakob dinaw. Isa niya ang simbahan og mangural nako og dinaw na simbahan labi na inig koral sa simbahan ang silingan wanay agianan kana impiernohonon sa nang pari nga nangural diha. Siya niya obispo may magbota ko adto gyapon na impierno obispo ngano maghinangol na siya ning yuta dinis kalibutan. Kani atong koral dinhi gihimo na nato para hapsay husay ang atong paglihok dinhi simbahan pero dili na ingon nga di mo kasodoy gihimuan pag nindot kay agianan ngadto ana reklamo pa mo ana reklamo kana buotan mo ay gyud mo reklamo nakadonate mo diha kapalit mo slot mo reklamo pa wa pay palit-palit og slot na anihon ka hapit na ka mausik mo na nga nindot kayo nga naatay gipasidunggan karon nga atong igsuon nga obispo nga Santosono na si Venerable Chopilo Camomot usa ni siya kamodelo sa mga ngani. Hinaot unta nga mudaghan ang mosunod niya. Daghan unta ang maliwat niya, mga ngani. Nang pamalit gimog slot ha para sa iyang thanksgiving sa iya karong pagka-venerable karong July 27 ang atong thanksgiving na maligya ta og title Healing Graces of Venerable Chopilo Camomot nga slots tag 1,000 per slot niya atong halin as of yesterday dinis ato ni abot og 228 niya dito sa DST community na asad sila halin gahapon nga 50 so 278 na atong halin ka slots pakpak naapay 6,722 ka slots ug ato ning paliton tanan mahimutang mga ngani mahilta aning atong pagkakalibutanon muna healing graces ug manghinaot ang maliwat ang Bishop Chopilo Camomot ug sa ubang mga santos na naningkamot pag-ani sa mga anihon. Ang usa ka mga ngani ang iyag yung unang quality kamao siyang mo tan-aw og value ba mo value siya sa anihonon dili niya iyama lang ba nya kay ang tao may atong anihonon mohatag bitag value sa tao nasiyay bili ba kumusta man ron sa imong kinabuhi valuable ba nimo ang tanang tao sa imong kinabuhi ron or naay mga tao nga murag gusto kang mamatay na lang unta na sila napay value ang kinabuhi sa kada tao para nimo o gipili na lang nimo so tagaan ginatog value ang tanan kay kanang tao nga di nato tagaag value mawagtang na mo na si Bishop Chopilo Camomot ang mga kabos na ay value ang mga dato na ay value ang mga kawatan mga makasasala na ay value di gyud siya mohukom mo na si Kristo ang atong pinakamaayong magbalantay niingon gyud ayaw mo paghukom sa inyong isig katao kay kun inighukom na nato mahimo nang molesen ang iyang value nya labi nagmubaos pudto siya kay tao man sadto na mawad-an na gitag value ang usahay magpinatyanay na ta so dito ron sa Russia ug sa Ukraine daghang mga tao nga wa nay value para nila angay ng patyon unang sige silang pinatyanay ang givalue sa usa wa givalue sa pikas mo nang muduol gi kanako makit-an gyud tika patyon tika kay para nako ako ray dunay value ikaw wa
And di mo na makapahimo natong dili mangangani, dili maayong magbalantay. Bihay man roy inyong valuable, kamong mga asawa. Valuable ninyo ang inyong kaugalingon o ang inyong bana? Sige. Kinsa may mas dunay value para nimo asawa, ikaw o ang imong bana? Tubaga na niya. Mausa na kamong mga bana, kinsa maroy dunay value para nimo, ikaw o ang imong asawa? Kamong mga ginikanan, kinsa may mas valuable ninyo, ang inyong mga anak o ang inyong kaugalingon, to the point nga inyo na lang ng lubagon ang dunggan ng inyong anak, kasaban, latuson, pakauwawan, tungod lang kay wa nay value para nimo, kay ikaw gyud mo'y masunod, ikaw gyud dunay value. Napagiuban tamparuson ang anak, nagpakauwaw ka nako. Daya. Nga ikaw, wa ka magpakauwaw sa imong anak. Una asad na. Sa imong gibuhat karon, proud kang imong anak nga mosulti bahin nimo, nga mo padayag nimo ngadto sa iyang isig katao. Karon sad ako pari, kinsa may akong givalyo, ang akong kaugalingon o ang akong parishioners? Kinsa may mas taas og value, ang nipalit og slat o ang wa mo palit og slat? Ana ba? Sa inyong tanaw nako, kinsa may mas valuable para nako, ang namalit og slat o ang wa mo palit? Ako nangandoy gyud ko nga ang wa mo palit sad. Aron do na sad sila'y value. Ang gibalyo di ang nipalit ra gyud dili ay. Naabitay na ingon ako gahapon, ingon siya, "Pader, kana manggong tag 1,000, daghan ba yang dili kapalit? Nya daghan ba yang mga kabos pader nga ganahan untang makaapil sa pagpalit sa daanang para sa kang Bishop Chupilo Kamomot?" Basig siya sa tono, kabos po to siya. Nya ingon ako, "Onya," ingon siya nga, "ayaw lang ng 1,000." Ako, "Dili, 1,000 gina siya." Nya, o kinsa man tong wa nagyoy ikaabot sa 1,000, ihatag, ipalit sa matong biyuda ba? Ipalit lang gyapon ang imong available nga kwarta, unya pun-i na lang naggugma haron ma 1,000. Pero nga tong counting diri tag 1,000 ra gyud, pero mopalit ka para ning Bishop Chupilo Kamomot 50 pesos, kaya ang akong kwarta 100 ra, ikaon ako ang 50, ihatag nako ning 50, pun-a naggugma nga 950. Para sa matas Ginoo, 1,000 gyapon kapalit gyapon kag one slab, hatag na diri. Ikaw niya pa dir og piso ra akong kwarta, pun-an sa nas Ginoo og 999 nga gugma. Basta honest ka, gusto jud kong mopalit, pero wa jud ko'y kwarta, pero mopalit ko. Pero kani bitang nahigugma, no? Sa tinud-anay lang ako ni Agi magyud ko anang gugma hangtod karon sige pa man kog ka in love, hangtod sa akong parishioners in love man kay ko ninyo, mangita gid nagpaagi ang nahigugma. Daghang kayo maingon rin, "Pader, nindot aning simbahan, o gwapa ka maari diri pader, di gini maingon ani." Niingon jud ko, maingon ani ra gyapon ni, basta dunay ma-assign dinhi nga nahigugma. Kay kanang gugma, mangita, ginagpaagi nga monindot ang relasyon, monindot sila. Monindot yun, natanawa na ka ng maghigugmaay nga mga way kwarta. Ako kagay man ko na sa una, maglakaw, ngadtos karsada, wa may kapliti, di maglakaw. Pero enjoy kay lakaw, maglangay-langay pa, kutlig-kutlig anang mga dahon, hapak-hapak dahon, nindot ya kay na, wa naman na karon. Sakay naman lang dahil motor, angkas niya, honong dahil sa gunoyan, lumit ding hagunoyan. Pero niya makaagi og kahoy, anaos koko ang kahoy, kulit-kulitan og heart. Awa mo kasuway, kamu mga tiwasonon kaagi mo, niya kuha daig buwak, tanaw-tanaw din ang iyang uyab ngadto kaong buwak, ngayon lagi ka niya ibutang-butang diri sa kuan, ibutang-butang sa aning
Donggan. Oh, kanais nagnaong. Ana ba? Imo ginang panindutan, pero tanawag wa mahigugma, mangita ginagpaagi nga maguba ang nindot. Kanang wa mahigugma, gubon ginang nindot. Tanawag mag-away na mo sa imong bana, bungkag ang mga kaldero, mga plato manggawa sa kanini ang bintana, bungkag ang mga bildo, kagay tanan, hasta pang mga anak siyagit og dungan. Bungkag yun. Kaya wa naman mahigugma. Pero nahigugma, tanawa, di ba? Sunod tuig, bunyag na sad. Sunod tuig, bunyag na sad. Maganang yung ka-aligre. Nahigugma man. Tanawa karon na nasa tayo project. Di ba? Ay, project, naikumbinto. Sige yung project, di ka muhunong og project, pader, nahigugma man. Nga ka mo, nahigugma mo sa parokya. Kusga. Kamo mga online parishioners, nahigugma mo aning atong parokya. Kusgag tubag. Pamalit mo slots. Kana ra gyud. Sige yung palit. Inka di na lagi ta mohunong ani pader. Ang gugma di gina mohunong. Ang pag-ani sa tao dili mohunong. Why limit hangtod sa kamatayon? Mao na si Kristo hangtod gyud iyang pagkamatay. Sige gisag paningkamot nga maadto tag langit. Gani nagbilin siya aning mga sakramento aron padayon gyud ang atong pagka-bag-o ug pagkalimpyo. Nya si Bishop Chupilo Kamumot nga karon Venerable Chupilo Kamumot ug ang ubang mga santos maoy nag-highlight niini. Aniho nato ang mga kalag, di ta motugot nga maadto sila sa impyerno. Dadon na to sila sa langit. Ihunong tananing siging away. Yes, makakita mo na ako nga ako nakasa isipari. Inyo day kong i-post og social media. Inyo kong sawayon. Inyo kong ikiha. O mag-istorya ta. Di ba? Unsa may sugo ni Kristo. Kung nakita ni mo imong sigataw nga nasayop, adtua siya nga siyarang usa. Pero Santo Papa, imong nakitaan nga nasayop, imong i-post sa social media ang imong tanang pagsaway niya, tungod lang kay para nimo sad-an siya. Pari, nakasa, imong i-post sa social media. Obispo, nakasa, imong i-post sa social media. Parishioner, nakasa, akong iwali dinis pulpito, nganlan pagyud nako, niya ako pag yung sawayo. Unsa man na? Akong giusikan ang anihonon. Nganuman, kay wa na ko'y gugma. Muna, give value. I-value gyud ang kada tao. Si Bishop Chupilo Kamumot, bisan ang mangingilad na ay value. Ang kawatan na ay value. Hasta panggasigig panaway niya kato mga satanism na ay value. Muna na-convert ang pipila kanila. Anindot ka na eh. Sige be, lingi ay mong tupad. Ingna, I value you. Hinungdanon ka para nako. Ingna, hinungdanon ka para nako. Bililhon ka. Gari ka sa mga magbabalak na mga pulong, bililhon ka kanako. Sige, ingna. Ang uban ay sige lang tutok sa sawag. Bala mo diya, mahinuktok mo basta. Kanindot anak, inigmatas imong anak dong, kauna. Siya kanong imong jud kong pakanon ma, kay bililhon ka para nako. Kanindot, ingon imong anak sana all. Ang kabit sa imong bana, imong tiksan, eat na yo. Ingon din kang, ingon sa imong kabit, huyo. Ingon siya, wife sa imong kabit. Ingon siya, anong nangumusta man kanako? Kay bililhon ka para nako. Ugo pa kay kaon, nakaluto naman ko dire, pwede ka mo are, kay hiluan ti ka. Adili ay ka, pakanon ti ka. Oy, makakita ang Ginoo na. Daghan ikagrasyang madawat. Nganuman, ang mga ngani, suplayan sa Ginoo o gahom o grasya. Muna si Bishop Chupilo Kamumot, o ang ubang mga santo sama San Vicente Ferrer, grabe ang ilang gahom. Muna si Kristo, grabe ang iyang gahom. Ang amang makasulti. Ingon sila, buwak pang takitag ingon ani, nga naman, ang mga ngani, himoon sa nas Ginoo nga, gamhanan.
daghan ang mabuhat niya nga katingalahan. O hinaut unta, makatagamta mong tanan sa katingalahang buhat sa Ginoo, pinaagi ni Venerable Chufilo Kamumot kansang kinabuhi atong gipromote karon kay nindot man sang himuong model. Nya unsaon man na ang unang timaan mopalit mog slot. Kutob ra ni karong July 27. Pero mahurot ni next week, sorry na lang, i-close dayon ni nato. Ha? Sige, manindog na ta mga maayong magbalantay or mga ngani.